Daghan kayong salamat na monetize na itong channel mga pobre, bisag puro ra gyud pinobre ni ato ang vlog ya. Na monetize jud siya. Mo sa lagi sa katuig. Sa katuig usa na monetize. Ay di mo ta artista nga kasi mana pwede mo monetize, sikat man. Yo, what's up mga kapobre, maayong hapon ninyong tanan diha. Apay pag abot na ako gikan sa trabaho mga kapobre. Yan na ko'y gustong pasalamatan. Salamat sa ko sa mga nag-support sa ako ang channel. Nga na-monetize na gid akong channel niya. Napagi ko'y kuan big thanks kayo kang Ma'am Janet Pineda. Ni sponsor na og live streaming. Daghang kay salamat yan mo ma'am. Sa tanan akong subscriber o sa mga magtanawan sa akong mga video. Daghang kay salamat. Kung wala mo, wala sad monetize akong channel. Niya sa pailain ay. Niya kay hapon naman mga kapobre. Yan, napatay kulmanon kada hapon magbugha sa kog kahoy. Sa taon niya istorya mga kapobre kay magbugha sa kog kahoy kay wala na size natin. Ay. Wala matay kuan mga kapobre, wala tay sundang kani, sundang haet kani. Pakai sundang mga kapobre. Ini lataning terus nabas sa. Ini lantang mag panjat ang sulut eh. Nah, itu lutok. Ano sa tanin mo?
Ah, ngit-ngit na, ngit-ngit. Ngit-ngit na mga kapobre. Stilan oy. May na lang maka kuanta gamay sa tong kahoy. Maka buga-buga ata kay para natin masugnod. Niya magkaos pa sa koron. Check na tong atong inunon na ako bay mainom. Ah, daghan pa mga kapobre. Para inom ra bitan siya. Muna para inom. Ay, ang payag mga kapobre. Mura magwa maluto eh. Nabibay na itong kahoy mga kapobre. Kita buga-buga ta. Okay mga kapobre, umana taog wala pa nato na humanok bugha pero nakabugha na tagi para lungag. Kaya atrasaw permi sa oras mga kapobre, kada uli na ako hapon na. Ngit na usahay. Mandungon ko ni misis nga di na ko manguan ko no. Kaya di na ko no adlaw sa tao rong gabi eh. Pasbo na ako diha sa tanang itanaw sa kong video sa mga subscriber. Salamat kasi inyong tanan diha. Tin sa mo to dihang wa pa ka subscribe na diha. Daghan kay salamat na monetize sa itong channel mga pobre bisag puro ra gyud pinobre ning ato ang vlog diha. Na monetize jud siya. Mao sa lagi sa katuig. Sa katuig usa na monetize. Di mata artista nga kasi mana pwede ma-monetize kay sikat man di mata sikat pobre mata ya usbo na ako kang Ma'am Janet, salamat kay ma'am sa tanang nag-comment sa akong mga video diha. Salamat ninyo, salamat sa inyong pagtan-aw sa akong mga vlog. Nga din ako tas-on mga kapobre kay daghan pa kayo ko og buhaton diri sa bay. Si Mrs. wala diri to sa iyang mama. Kaya nga ako linungag mga kapobre, nag-aso-aso na. Puro nagsiga-siga na mga kapobre. Hindi na taman kay basing mudukot na to. Babay yung tanan, amping, God bless. Okay, paki-support dahil kang Ma'am Janet Pinida. Mga kapobre, ang link ako ibutang sa ubos. Siya akong sponsor akong live streaming. Thank you.